What's up mga pamilya, mga mates, natakaran din sa may ABS-CBN, ABS-CBN sa Bulwa. Muna siya Makapagal Highway. Nakoy ihatag sa inyo nga tip. Kay gamay ra kayo ang nakabaluan ng pinakalami nga halo-halo dinhi sa Cagayan de Oro. Sige, di na lang, sige, one of the pinakalami nga halo-halo sa Cagayan de Oro. So, actually, ABS-CBN man to dito. Naadan siya to the left, no? Kung katugikan sa Bulwa, pa yung ABS-CBN, then to the left dayon, na yung subdivision, di ba? Muna siyang Terry Hills nga subdivision. Ito sa unahan, na kayo makita nga tindahan. Kamutan sa pinakalaming halo-halo. Ayo. Palit ko pinakalaming halo-halo. Pinakalaming halo-halo, sir. Sir. Tagpilang halo-halo dani. Basahan na to, tag 38. 38 ang pinakalami. Pero kung gusto ka katong may busog kay ka, so kaning tag gis na lang imo. Tag 38 lang, sir. Isa ka mo, sir. Inyo, ma'am. Pila po ninyo, ma'am? 38 inyo, ma'am, tag gis. Mulawan mo ni sila. Mga silingan mo, ma'am. Dani, ma'am. Sige. Nari mga customers dani. Sige na rin. Kani ice pa lang ni ha, lami na kistanan unsa na lang kag naapay mga sahog. Ngay something sa ice. Naada niyang sikreto. Ha? Sa lami? Halo-halo. Wow. Ikaw, Brad. Murag chowking? Labaw ba chowking? Labaw ba chowking? Ikaw, Brad. Delicious. Ha? Delicious. Ano nakalay sa'yo? Unsa nga na delicious man? Mami tayo, siya. Ikaw. Ano lami? Ina yun. Kita ninyo, nag-enjoy sila. Ikapila naman nakabalik na eh. First time ba ninyo? So, so ikapila na mo, I mean, Anytime. sa inyong tanaw, ikapila mo bubalik na eh. Every time. Every time na. Wa mi bayri ani, wala mi bayri. Nagpalit mi sa among nga halo. Pero convinced gid mi. Di ba kamo nagbayad ana? Sabi. Oh, di ba? Wala mi bayri ani nga pagkaon mi para inon lang og lami. Og ato yung pailayla kung asa ni gibase ang pangalan. Hali. Please welcome Aaron. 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 Ha? Unsa imong gisagol ani nganong lami man kani imong halo? Unsa imong gisagol? Sige, sagol. Saging. Saging, ube, Ubi jam. isa pa, Ubi ice cream. Ice cream. ice cream. Pero na sikreto no? May sikreto. Unsa sikreto kahana ba? Basta dapat mo ani na lang mo dani, di ba? Ina sila. Ani mo dani sa Ani mo diyan sa Aaron. Aaron Store. sa may Terry Hills. Terry Hills. So, dito lang katawang dito after sa ABS-CBN, left lang sila ron no? Left sila tapos makita nila ning store ni mo no? Tapos palit din sila ani. Tagpila ni? Barato na. Pila ni? Pila.
38. Oh, 38 sample, 100 or 90 or something like 60. Pulo mo ka buok. 300 na yung taon mo. Yung pulo. Ha? Yung pulo, grabe. Sa pulo mo kabuo niya, 300 na yung magastos. Sus. Grabe, pagbalik ko din mga pagkakuha rin ba? Ha? Kanila mo dali ha? Kausapin mo, kausapin. Okay.